I cannot speculate. Sa pagka ngayon, it's a bleak picture because mukhang ayaw pa ni Putin hintuan yung gera. Layo man ang Pilipinas sa Russia ug Ukraine. Apan, gibati na itong mga Pilipino ang epekto sa gera. Tungod kay ang nanag-away nga mga nasud, dagkong supplier sa lana, trigo, ug uban pang panginahanglanon. Mitaas na usab ang presyo sa gasolina. Kung muhatag man og rollback ang gobyerno, wala gihapon kini epekto kay sinintabos lang ang rollback samtang ang presyo kung mutaas tag 2 pesos. Unsa ang resulta sa gera? Nag-antos tang tanan kay gikan sa krudo, butane, gas, gasolina, presyo sa lighter, usbaw sa plitihan, ug pagtaas sa presyo sa palaliton. Ug ang pinakapait, mitaas ang presyo apan nagpabiling ubos ang sweldo sa mga empleyado. Maglisod og hatag ang gobyerno tungod kay apektado usab kini. Matod pa ni Presidente Rodrigo Duterte, May slowdown ng economy ng buong mundo. For as long as there is this crisis, there will be no new normal. It's going to be a hard climb for everybody. Hindi lang tayo. At yung magtataka kayo, maintindihan ninyo, sabihin ko sa inyo, nagmamahal yung langis. Because always it is the law of supply and demand. Maraming demand, ang supply wala kasi naputol. nag-antos ang katawan sa ubang nasud sa kataas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Samtang ang mga katawan sa Ukraine nangamatay tungod kay naipit sa nag-awayng puwersa. Samtang nag-away ang Russia ug Ukraine, gikinahanglan na kunong mangandam og next level option ang Pilipinas. Ang nasud Malaysia ug Thailand adunay kaugalingong supply nga lana. Apan ang Pilipinas nagsigi pa og angkat sa laing nasud. Matod ni Presidente Rodrigo Duterte, panahon na kuno nga abrihan sa Pilipinas ang hisgutan ng Bataan Nuclear Power Plant. Apan kay hapit na mahuman niyang termino, ang sunod presidente na lang kuno ang angayang maghuna-huna niini. Kagahapon, na mahayag si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iyang buhion ang Bataan Nuclear Power Plant. Usa ka proyekto nga gisugdan og nahuman sa iyang namatay nga amahan nga si late President Ferdinand Marcos Sr. Kay matod ni Marcos, ang ngayang mangandam ang Pilipinas aron pakusgan ang power supply sa nasud kung gusto gayud nato nga pakusgan ang mga industriya isip pagpangandam sa post-pandemic recovery. Matod ni Marcos, iyang nakaistorya kagahapon si South Korean Ambassador His Excellency Kim In-chul ug nag-offer na kini nga ipadala sa South Korea ang ilang mga eksperto sa nuclear power aron tan-awon ng estado sa Bataan Nuclear Power Plant ug sutaon kung pwede pa ba kining gamiton o dili na. Apan matod ni Marcos, ang ngayan kuno kining istudyuhan pag-ayo. Una niini, nagpadayag si Director Carlos Arcilla sa Philippine Nuclear Research Institute nga pwede paandar ang Bataan Nuclear Power Plant sulod sa 5 ka tuig kung walay mga aberya nga mahitabo. Niadtong Enero, mihanyag ang South Korea nga ilang ayuhon ang nuclear power plant sa kantidad nga $1.1 billion. Ang Bataan Nuclear Power Plant natukod sa kantidad nga $2.2 billion ug nahuman pipila ka bulan una na palagpot ang kaning presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. Unsa man ang dangatan sa Pilipinas sa umaabot nga adlaw, dako og kalambigitan ang mamahimong lideres sa nasud, labi na sa hisgutan ng kawadon o kagutom sa katawhan. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe!